Konseho midungog sa duha ka mga bagong proposed ordinances sa dakbayan. Ma-report si Donnie Dicena. Positibo ang reaksyon sa mga punong barangay o mga gagmayng negosyante sa sugyot balaodnon labot sa paghatag og konsiderasyon sa mga gagmayng negosyante nga mobayad sa ilang business tax. Gipasabot ni Attorney Mars Tapayan nga milingkod isip chairman sa public hearing uban sa mga committee members, City Legal Councils, BPLO, City Treasurer's Office o City Assessor's Office nga ang cover o makapahimulo sa katumanan sa ordinansa mao ang nanag-iya og mga sari-sari store o mga gagmayng kananan. Kini sila ang mga gagmayng negosyante nga mupuhunan lang og 20,000 pesos paubos og mo gross sales sa usa ka tuig og 300,000 pesos. Kung mokwalipikar sa programa ang maong negosyante malibre na kini sa business tax apan dili mawala ang business permit og mga miscellaneous fees sama sa sanitation. Samtang ang laing sugyot balaod nun nga gidungog mao ang adoption o pagsagop sa nasudnong balaod nga mohatag og condonation sa penalty o surcharge sa real property tax o amilyar. Nasaran nga niadto pang Hunyo sa miaging tuig na aprubahan ang maong House Bill sa Kongreso apan karon pa gibuhatan og ordinansa pagsagop sa maong national law sa rason nga gihulat pa sa konseho ang IRR niini o Implementing Rules and Regulations. Ang duha ka business chamber sa Usamis mahinangpon kaayong mopahimulo sa maong national law sa rason nga daghan sila og property og kini nga ordinansa bukas usab nga mapahimudsan sa mga Usamisnon nga adunay delinquency sa matag tuig nga obligasyon sa buhis sa Utah. And on my way in, nako'y nakaistorya nga sa ka negosyante nga when I asked her kung ang iyang income naabot mag 300,000 a year, di siya ka tubag nako abot mag 300,000 murag dili kuno. So kaso lang possibly she will be disqualified because ang iyang tindahan although gamay ra kayang paghimo natunong man sa sulod sa iyang balay. Siyempre, kung naka sa sulod sa balay, ang imong balay, simentado, ginang sa loob, na kay gate, na kay kural. So, she was disqualified for this, to avail of this. I think kay more than, ingon ko na sa city engineers, kay sobra na kuno sa 20,000 iyang kapital. Namagayuban nga, mabot sa tundalonggan nga, nganong gidaginod pa, mag-tax ang mga ginagmayng mga karenderias, mga ginanggang, ginagmay na pero business maguna siya. Ginagmay mo share po tas gobyerno. Kay ang gobyerno mo share po ginagmay balik sa ato. So ang atong tax pagkakaroon medyo nagdako yun ang ato ang responsibilidad sa ato ang asinso. Nga naman na maguyuban nga mag-bill sa hospital 100, 200, 300 gani ni about pag 1 million. Pero nakitir na sa asinso sa atong gobyerno. So, dili na lang siguro tagay mabalaka kung asa paingon ang atong tax tungod kay plaster na sa ato ang LGU. Bumalik ra na nato, no? Alang sa Usamis Today, Donnie Dicena reporting. Salamat, Donnie.